Nemini Padre Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena tecum, benedicta tu mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all who do not have recourse to thee, especially the missions that all those are commended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In the name of the Father, et Filii, et Spiritui Sancti. Amen. Maayong gabi mga higalag mga igsuon, ani subtaki ninyo nga nga programa sa TV Apolya.Argumento nga gipanguluhan o gipangunahan sa Lay Catholic Apologists International sa yon sa kumakauban sa LCA kininyong ubos nga lagi susupagtong Katoliko Sir Arjoseno uban ko ninyo sa kadali ilang nga panahon aron panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Live kita karon sa atong Facebook page RJ Horolan San Second TV Apolya.Argumento page, and yon sa wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, i-follow nyo itong mga pages, RJ Horolan San Second TV Apolya.Argumento page, Kuya Apologies TV page, and the RJ's Vlog 2022. Ito gidugab ko. And also, sa wala pa nakapag-subscribe sa itong mga channels, subscribe nyo itong mga YouTube channels, The Lay Catholic Apologists International Official, RJ San Second TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. O pwede sa mo mag-send din ha, o super stickers, super chats, and super things. And yon, magpasalamat muna ako sa mga mga Katoliko nga kanunay nagatabang, nagasuporta sa atong programa. Pinagyan nila Sir Rondo Descaliar and family, Sir Romeo Enodio and the family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Oy and the family, Sir Rene Keblat and the family, Sir Denjo Sibilias and family, Sir Emmanuel Papas and family, Sir Tope Galiemet and family, Ma'am Berdan Lapera and the family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Francis Amante and family, Sir Rain, Ma'am Sheng Hernani and family, Sir Jevelese and family, Sir Luciliaca and family, Sir Rizal Limian and family, Sir Edmondo Esteban and family, ug sa tanan nga nagataban nagasuporta pagkahuman na wala nagapalitok sa ilang mga pangalan, daghang salamat tungod sa iyong tabang, tungod sa iyong suporta kini nga atong program. Ani gyapon din sa social media, until now nagkinahanglan gyapon kita sa iyong tabang suporta kay lagi wala mi mahimo din yung mga sir ug mga ma'am kung wala ang inyong tabang ug inyong suporta. Sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala ang inyong tabang suporta pinag sa mga account numbers kana na sa mga screens kana nagadagan nga information ug pwede sa mo mag-message sa tong page kung via remittance inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat in advance. And announcement, yon this coming June 21, karong pizza 21 na karong tawag ini nga bulana mga sir og mga ma'am. So mahitabo ang gitawag og debate between nato og sa mga defensor sa gitawag og Seventh-day Adventist. So magkita-kita ta sa third floor Barangay Duterte Social Hall, Barangay Duterte, Agdao, Davao City. Ano sa third floor manggod na kay ang nahitabo manggod mga sir o gatawag ining mga ma'am is na magamit sa covered court. Ayan, then pagkahuman gi-offeran ta nga dito sa taas magtawag ining pero nindot dito manggod kay hangin. Siyempre kay laon naman magsugod sa hapon, so dili kayo init, and unlike daw sa dito sa gitawag og kining kuan gitawag sa kining covered court, so ang mahitabo is init daw kay dito. And nakita po nako sa recording po siguro sa audio, so mas arang-alam pong sa ibabaw kay open ang tawag ining space kung i-compare dito sa kuan, i-compare dito sa tawag ining gymnasium, kay siyempre maglanog-lanog, mag-echo-echo ang ato ang tawag ining recording, or kung mag-live stream ang galing ta, so pangit paminawon ang kining gitawag og audio. So magkita-kita ta and magbitbit kog mga rosaryuhan, magbitbit ko og kining mga tamdanan sa gitawag mga pag-ampo kay kung kisa tong mangayo at atong providean og kuan, providean na to og tawag ining Santo Rosario, mga sir og mga ma'am. And yon kagahapon wapog ko nakakuan gahapon, nakatawag ining naka-live stream kagahapon kay kinilaging ang atong Facebook, ang atong Facebook manggod na puno sa kuan napuno sa tawag ining ang yang news feed, napuno sa tawag ining politics. So ako napiktahan pug ko matay no mo ni nahitabo na to. so yung una ako naka-live pero nag-record ko and nag-upload ka ng mga short videos o katong mga release nato mga sir og mga ma'am. And yon, Sir Jubilee Sia, sir, good evening nimo sir, og sa imuhang pamilya. Sir Eric Bacos, yes, sir, good evening nimo og sa imuhang tibuok pamilya. Karon murag gamay-gamay nga to ang tawag ining viewers karon
basig kining kuan. Okay, basig tawag ining sa pa. Stay, ano nga naman ni? Nga naman ni. Di lang ha. Ayun. Okay. Di pa. Yan. So, tingala man ko nag-blue raman og tawag ining kalit. Okay, sige. So, ang atong topic, tradisyon nga gikan sa Dios, batok tradisyon gikan sa tao. Kay ganina for the whole day, ang ato ang gi-upload nga tawag ining mga videos, ang atong mga short reels nato, mga short videos nato about sa gitawag og tradisyon kay siyempre suko mo gyud na sila god natong gitawag og mga Katoliko kay sumalapan nila di na kinahanglan pag mga history kay nga to ang inyo ha tradisyon dapat Biblia lang ta. Yan. So mo nang ilahang tawag ining mga argumento mga sir ug mga ma'am. So mo na tong tubagon karon. Sir Leopoldo Pardillo, sir, good evening. Tabla pa ni ambak sa linaw og naglumo sing galingon. So ta kabalo sir, bas hindi ay og giyahan sa yawa sir, di ba? Makapangilad siya ba? Sir Junior Kalayag, yes sir, good evening nimo og sa imuhang tibuok pamilya. Okay, so karon, supak ba sa balang kasulatan ang pagsunod nato sa gitawag og tradisyon? And actually kini magong gitawag og tradisyon mo simbahang Katolika na ay duha ka tawag ining klase. Naatay apostolic tradition, naabotay gitawag og church tradition. Kung may mga apostolic tradition, mga gawi ka na, mga tawag ining mga buhat, mga pagtulunan, nga ato ang gitawag og dadawat, gikan pagyud mismo kang Kristo og sa iyahang mga apostol. So mo ng apostolic tradition. And syempre, nabilong na siya dito sa Depositum Fidei. Nga sa ato pang tawag ining termino, mo na ang Word of God. Sa mga di Katoliko manggod, kung maingon manggod og tawag ining Word of God, ang ilang una-huna mga sir og mga ma'am referring lang na only sa tawag ining Bible, mga sir og mga ma'am. Pero sa ato mga Katoliko manggod, kung maingon tag Word of God, referring na sa written og unwritten tawag ining Word of God. That refers to the Holy Scripture or the Bible and also to the apostolic tradition. So, tungod ni ana mo nang ato ang i-classify asa napitbit na ang ginasulti nato nga tradisyon nga gikan sa Dios. And syempre kung tradisyon gikan sa Dios, mamunga pud ni siya og mga gawi og mga tradisyon nga diin tungod sa kasinatian ni ining maong iglesia. Nagitukod ni Ginoong Kristo og tungod sa pag-preserve niya sa maong gitawag og apostolic teachings. So mamunga gyud siya uban pa nga mga gawi nga nihaom or muhaom didto sa nadawat nga pagtuo or sa gitawag og apostolic tradition. So mo nang naapay church tradition. Ako aning gi-distinguish daan, naghihimo og distinction daan mga sir ug mga ma'am. Kay kini atong mga higalan magud nga mga tagak, di na sila kabalo mo hatag og distinction eh. Kay pag tradition ang unahon na nila rosaryo, ang unahon na lang pista-pista, mo na silang utok eh. Sa tua, naatay distinction concerning ana. Tradition that refers to the apostolic tradition and also tradition that refers to the church tradition. So kanang church tradition, mga gawi gihapon na nga ang simbahan na ang nag-create nga nihaom didto sa apostolic tradition. So na mauna mga sir og tawag ining mga ma'am. Okay, sige. So ang atong topic, tradisyon gikan sa Dios, batok tradisyon gikan sa tao. Kay kini po mga amigo nato nga mga tagak, kini mga sulpot nga mga sekta, naapod ni sila ilang kaugalingong tradisyon. Sir Ray Ramos, good evening. Shout out lang si Sir Miano nga gitawag. Ay, lisod magud kay namo mga tawanan si Ray Ramos kung mo focus ta sa ilahang tawag ining panabot na pariha ta nila. Nga kana bitang kuan nga kana bitang walay klarong panabot. Pag may bituon sa dagat ang ilang una starfish na. Wa sila kabante pero bituon sa dagat mo ng morning star. Di ba? Dili na referring dito sa mga binuhi nga naa sila sa dagat. Wala mga tawanan nga maapil tagkaamaw. Kung magbase ta sa ilahang kuan sir, magbase ta sa ilahang tawag ini mga argumento. Okay, sige. Balik ta mga sir ug mga ma'am. Okay, so, yon. Kini nga itong mga higala nga mga tagak, imo mo sila, dita pwede mo sunod sa gitawag og tradisyon. Nga naman kaya ang ilan ng sundon, kadto lang nakasulat sa balaang kasulatan. Okay, asa na gikan ang balaang kasulatan? Kinsa ang nagbugna sa balaang kasulatan o kinsa ang nagbitbit ana para mapasa-pasa ang balaang kasulatan gikan sa panahon sa mga apostol
ug hangtod karon. Nga naman kay kung ingon gud sila nga di natamutuman og tradisyon na diha lang to sa tawag yung nakasulat, di na dapat unta dili nila tuuhan ang balaang kasulatan. Di ba kay balaang kasulatan product sa tradisyon og siya mismo tradisyon. Nga naman gipasa-pasa man siya. Di ba gipasa-pasa man siya from the time of the apostles, gipasa-pasa ang maong gitawag og mga writings, gipasa-pasa ang maong libro kay nahimo siyang libro manggod sa 4th century na. So nahimo siyang libro pagka 4th century, gipasa-pasa siya. So tradisyon na siya. Kaya ang tradisyon, again, usa ka butang, usa ka gawi, usa ka pagtulon-an, gipasa-pasa, gikan sa usa ka henerasyon, ngadto sa laing henerasyon. Mo man ang tradisyon. So ang Biblia ba nakapasar ba sa tradisyon? Yes. Kagipasa-pasa man siya, di ba? O ano sa man nahitabo nga nigawas ang tawag ining scripture, ang Old Testament na ana. Before Christ na ana ang Old Testament. And at the same time, pag abot na ganyan ng Kristo, nagtudlo si ganyan ng Kristo, namatay, nabanhaw, pagkahaman 20 years after ang mga apostol, nagsulat po ilang kaugalingong mga writers, gawas sa kining daang testamento. Sir Prinante Badana, yes sir, good evening. So nagsulat ang mga apostol. Then after ana, ilahan ng gibasa. Kanang ilang mga writings, every time nga magsimba sila, ginabasa na sa mga early Christians. Ginabasa, subot pasabot, from the apostles, pagkamatay sa mga apostol, gipasa-pasa. Nagpo sa gitawag mga kasimbahanan. Then pagkahuman na, after the apostles, mao na itong apostolic fathers. After the apostolic fathers, mao itong the church fathers. Then human ana, hangtod karon. Og sa 4th century, nahimong libro, gipasa-pasa na po. So buti pasabot, mismo ang Biblia, gawas nga produkto siya sa tradisyon, siya mismo tradisyon. Nga naman kaya ang esensya sa maong gitawag og kasulatan, mong buot pasabutan na gidawat tong baga, wala giimbento. Sir Rita Binoy sa good evening. Wala giimbento. So, buot pasabot, kung may sila nga dili pwedeng tawag ining mudawat or mosandig tag tradisyon, ipanlapay ninyo na yung Biblia. Di ba? Ipanlapay ninyo yung Biblia. Ayaw mugtuan ng Biblia. Nga naman kay ang Biblia, gawas nga produkto sa tradisyon siya mismo. Ma'am Maria Lucille Yoran, good evening ma'am nimo ug sa imong pamilya. Sir Jeff, may gabi. Dili sa ganahan sa Apostolic Fathers o Church Fathers kay mo kontra man ang panudlo sa ilang mga pastoy ay oo sir tinuod na. Nya pagkaman mahimong katawanan. Kay kung dili sila mo tuo sa Church Fathers, remember nga ang Church and Apostolic Fathers, kana sila, ang ilang mga teachers, ilang nung gi-receive from the apostles. So, ang ilang gitudlo, kung sa pa, labas pa ba? Kung sa isda pa na, labas pa kay na. Then, pagkahuman mo na ang gidawat, gipasa-pasa from the time of the church fathers until now. So, kay dili man ka mo haom, sige pang tudlo sila mga pastoy Sir Jeff, so ang mahitabo ni ana, kanang ilang gidawat karon nga mga teachings, tradition gihapon, pero dili gikan sa Dios, gikan sa ilang gitawag og mga pastoy. Sir Leopold Pardillo, yes sir, good evening mga sekta nga matod pa Bible alone lang basihan sabtan banato nga San Jose nga bana na Santa Maria amang kay dili mabasa nga si San Jose walay mabasa nga dunay pulong ay oo tinuod na sir. Kung sila atong sundon, di ba mahog na amang si San Jose. Sir MJ, mapinsan niyo sir, good evening nimo. Og sa imong tibok pamilya. Akong gi-challenge si Hilyani na comparative ilang teachings versus Catholic teachings compared to Apostolic and Church Fathers. Di naman mo tubag. Wa po sa kamao na, sir. Di po sa kamao na. Sir Heroncio Inaw, yes, sir, good evening nimo og sa imong tawag ining pamilya. Okay, so, ang Apostolic tradition or kanang tradisyon na gikan sa Dios, gipasa-pasa na. Gikan sa Ginoong Kristo, ngadto sa gitawag mga apostol ngadto sa mga amahan sa simbahan, then pagkahuman ang mga nisunod sa mga amahan sa simbahan, mga doktor sa simbahan Katolika ug mga santos nga di nagtudlo concerning sa gitawag og pagtunon. So may itong basis ana nga dapat dili gyud na maputol. Sir Edwin Nerosa, sa good evening. Dapat di gyud na maputol kanang ingon ni Kristo, Saint Matthew chapter 28 verse 20. Ingon pa sa Ginoong Kristo, ingon pa niya, tudloi sila sa tanan nga akong gitudlo or gisugo ninyo. So, kana nga
phrase, kana nga words sa Ginoong Jesucristo, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo o gitudlo ninyo, buot ipasabot na ay teachings nila nga written o unwritten or oral. So ipatudlo man ang tanan, and syempre kabalo biya ta sa balang kasulatan nga dili tanan na suwat. So kay ang tanan ipatudlo man, buot ipasabot dapat ang itudlo sa magtutudlo kompleto dili kulang. Di ba? Dapat kumpleto. So kay ipatudlo man, kinahanglan ang teachings sa gitawag o magwawali dapat receive gikan mismo kang Ginoong Jesucristo nga gipasa-pasa from the time of the apostles until now. So number one basis nga dapat dili na mawala. Dapat ipasapasa ang maong gitawag og teachings. Number 2, kanang gingon ni San Pablo, 1 Corinthians chapter 11 verse 23, ingon ni San Pablo, kay gikadawat man ako ang gitudlo sa Ginoo. Wa ningon San Pablo kay tawag ining giimbim to nako ni mga butanga, gipahaom nako sa gisulti sa Ginoo. No. Ingon niya kay gikadawat man ako, receive. Gi-receive niya from the persons nga nag-transmit. Kinsa man na sila, siyempre ang Ginoong Jesucristo ang mga apostol. Si Kristo ang Ginoo, ang atong Ginoong Jesucristo, siya ang nag-promulgate, siya ang nagtawag ina naghimo, then gipapasa-pasa. And lastly, kanang gingon ni San Pablo, 2 Thessalonians chapter 2 verse 15, ingon pa ni San Pablo, hoptin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo ninyo pinaagi sa pulong, oral teaching, o pinaagi pod sa gitawag og sulat. So munang simbahang Katolika, gawas sa balaang kasulatan na kasi teachings nga gikan sa official teacher nga gisugo na Ginoong Jesucristo, teach them to obey all that I have commanded you, o kana nga teachings ang ilang ginahimo mag-create og formulas nga diin haom dito sa gitawag og kining gitudlo sa Ginoong Jesucristo. Tatagaan ta magpananglitan ba? Diri sa tong nasod, ang atuang barahan sa atuang gitawag balaod mo ng Philippine Constitution. Diba? So, tungod ni ana, kinsa may nagpanday ana, siyempre katong tawag anang magbabalaod nga naa nag-provide tag mga representante sa nagkalain-laing gitawag og mga rehiyon, nya mao ni panday sa balaod. So in the name of their constituents, in the name of the Filipino people, so nag-create ng Philippine Constitution. So daghang mga masuwat sa Philippine Constitution. So mauna nga naatay mga magbabalaod. Kasama na sila ang Senate ug ang gitawag og Congress. So ang Senate ug ang Congress mag-create na sila mga particular laws nga diin dapat dili mosupak didto sa Philippine Constitution. O for example, kanang Republic Act 7160 kung masayop. Tanaw na ko be. Kasi maglibog bi ako ani. Sir Vemar Bangkulungan niya, sir, good evening. Excuse na. Where is my local code? Nilang mga sir, ha? Uy, wala lagi ako local code lagi dire kasi nagkuha. Tanaw na to mga sir, ha? Dali lang sa ako. For example, kining gitawag og local code. Tanaw sa nako, ha? 7160 kung kumasayo. Tanawan ako, ha. RA 7160. Yan, local government code. Yeah. Kasi maglibog mo ko ng 7060 nga ibutang sa child kuan. So RA 7160 kanang local government code. Dili man mo na mabasa litra por litra sa Philippine Constitution. So ang nag-create sa local government code, same gihapon ang tawag ni Filipino people. Pero ang ilang creation wala musungag dito sa Philippine Constitution. So same pod sa iglesyang gitukod na Ginoong Jesucristo. Na ay mga butang nga tawag ining dili explicit nga nakasulat sa balaang kasulatan apam tungod sa gitawag og otoridad or mga teachers nga gitugyanan na Ginoong Jesucristo nga mooy mutudlo daghang gitawag og mga teachers nga na-develop from that apostolic teachings or from that depostum fidei or from that
Word of God that composed of oral teachings and also the written teachings, ilahang na-create in the sense nga naghimo sila og tawag ining formulas. So mo the formulas of the faith or the dogma of the Catholic faith. So ingon ana mga sir ug mga ma'am. So ang basis ang gitawag og Word of God. So manang mga Katoliko, mga sir ug mga ma'am, ang mga Katoliko basta mo tudlo na always dito gyud mo tan-aw sa apostolic teachings and also the sacred scripture. Muna every time magpatawag ang simbahang Katolika og councils, diba? From the first council of Nicaea hangtod sa tawag ining katong mga dogmatic councils. For example, na Nicaea, Constantinople, First Council of Constantinople, kining tawag ining Chalcedon, Ephesus, kining tawag ining Second Council of Nicaea, katong First Vatican Council. Kana nga mga dogmatic councils, pag naay gitawag og mga issues na nasulod sa simbahang Katolika, ang ginahimo ni ana mo balik sa didto sa teaching sa mga apostol o sa teaching sa mga apostolic fathers. Nga naman, kailangan dito ang barahan. Same po na sa mga abogado. For example, karong gubot. Gubot ang ato ang tawag ining guan. Gubot ang ato ang Senado. So kung naay mo file anak dito sa Supreme Court, ang Supreme Court mo tan-aw na dito sa basis. Kung nihaom ba ang action based sa rules sa Senate dito sa gitawag og Philippine Constitution. Mao po ng simbahang Katolika. Ang simbahang Katolika basta mo tudlo pag naay gitawag og gubot balik na dito sa apostolic tradition. Di na kay scripture, kun tan-awon pud na ang apostolic tradition. Mao na mga sir ug mga ma'am. Karon, mao na ang iya sa Dios. Ang iya sa yawa kining tradisyon nga gi-create lang og tawo. Dili tanan may yes sir, mo na akong gingon sir apostolic tradition. Nga naman kay naa mga apostol nga wa kaswat. Di ba? Ingon ni Sir Bemar, pero even ang 12 apostles, sir, dili tanan may sinuwat. Yes, sir. Mo bitaw nga, para malangkob sa tanan mo nang naay apostolic teachings or apostolic tradition. Diya sa apostolic traditions, naay mga gawi, naay mga actions, nga naay mga teachings, nga wala na include sa scriptures, apan gitudlo mismo sa mga apostol o gidawat na dito sa ilang mga successors. Muna, Sir Bemar. Sa karon, dirita sa mga dili Katoliko, naman po sila ilahang kaugalingong tradisyon. Ang ilang tradisyon, dili gikan sa Ginoo. Nga naman kay again, na-create lang ang ilang pundok 1,500 years after natukod ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. So buti pasabot, ang ilang gitawag o mga teachings, dili receive or wala gitransmit or dili transmitted. Nga naman, kay putol man ang ilang connection sa iglesia nga gitukod ni Ginoong Jesucristo nga naay kagahom nga mo receive and mo transmit. Sa teaching sa Ginoo, kay mo naisugo ni Kristo, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo o gitudlo ninyo. Mo man isulti. Ni tawag aning ni Kristo. Sa karon, na-create, natukod ang ilang gitawag og pundok ni abtong sugod gyud nga tawag ini naagyo dako nga pagsiak. Dako nga kana bitawng pagkatagak kumbaga ni abtong 1517 sa panahon ni Martin Lutero. Si Martin Lutero, ang iyang teachings based lang sa iyang kaugalingong theological and philosophical understanding. Wala nagabase dito sa faith nga gi-receive nga mo gimando sa balaang kasulatan o sa tuwa pa konstitusyon na to, mo gimando sa balaang kasulatan og mo gidawat sa mga otoridad nga diin nagdumala sa iglesyang gitukod ni Ginoong Jesucristo. So ang nahitabo, o sa may tawag ang nahitabo, nag-create siya iyang kaugalingong teachings. So diha ni bunga ka ng Bible alone theory or opinion. Nga naman kay, siyempre, kung mingon mo si Luther nga naay authority, i-question ang iyong otoridad. Di ba? I-question ang authority, asa man ka nakakuha og otoridad? Okay lang kung tag-bishop siya. Kaya pwede pang masulti nato nga makahimo siya ordination, consecrate or ordination sa mga pari, o baka consecrate po siya another bishop. Kaya naman si authority to tawag ining ordain and to consecrate. Kung obispo ka. Yan di man to obispo.
So buti pasabot ang otoridad sa transmission concerning sa faith putol. Putol gyud. So karon, nag-create siya iyang kaugalingong teachings nga dili received teachings. So nag-create siya unsa man pananglitan kanang iyahang tawag ining teachings nga dili receive. Syempre kanang number one, Bible alone. Siya gi pinakaunang nanudlo. Actually nana siya mga dati pa pero kanang siya gyud kana bitawng sana kana bitawng una nga grabe gyud ang pagtudlo niya namin nagtudlo kan ngadto pero dili wala ka porma ba kumbaga. Siya gyud ni duot ana nga Bible alone wa tay laing tawag ining basihan. Biblia lang. Unya kana nga teaching, kana nga pagtulunan, kana nga doktrina dili nimo na makaplagan sa tudlo sa mga apostol. O bisan pang Biblia. Di ka makakaplag ana nga termino ha, mga sir ug mga ma. Di ka makakaplag ana. Sir Jake, good evening. Di ka makakaplag ana. So buti pasabot, confirm nga kana nga teaching dili siya received and transmitted teachings. Kung dili usa siya ka invented teaching nga gi-create lang ni Martin Lutero. Karon mga estudyanteng Luther, katong mga mituong Luther, wa man pud nagkasinabot, nagkatibulaag na pud sila. Pagkatibulaag na pud nila, gipabilin nila ang teaching ni Luther na Bible alone. Muna, di ba? Kabantay mo anang mga amigo nato nga mga tagak. Di ba? Puro, Biblia lang, dapat Biblia lang. Kasi na sa nagpundok, board agoy, sa badingko. Oo, saksi nga gihubak, unsa pa, kay di mga pundok ron. Baptist, daga na sila eh. Puro sila Bible alone. Asam na nga teaching gikan. Gikan na sa teaching ni Martin Luther na wala nakahook dito sa received and transmitted teachings. So, kay wala man na nakahook sa received and transmitted teachings, but pasabot, man-made doctrine ka na. So, kanang Bible alone teachings, man-made doctrine ka na. Gi-create lang nagtawo. Unsa may gisulti ni Propeta Jeremias? Ang gisulti ni Propeta Jeremias, ingon pa niya, ang tao nga magsalig sa tao or magsalig sa kusog sa tao, malaglag. Daghang biya kayo nagkaroon mga tagak ng salig anak. Bible alone lang, di ko magtuo kung di mabasa sa Biblia. So simita mo, mapagal imong kalag-ana. Nga naman, dili man na receive teaching. But pasabot, dili na divine teaching. Dili question ang scripture. Kaya kita nituo, ana. Kita'y pinakaunang nanudlo og nituo ni ana. Karon, ang mahitabo, ang question din na kanang may Bible alone, wala sa Biblia. Wala na sa Biblia. Wala na sa Biblia, mga sir ug mga ma'am. Wala, bisa pag-usaon yung pugos-pugos. Dapat Bible alone lang tawa na sa Biblia. Wala na sa Biblia. Nga naman, yung may Bible alone lang, supak tong Ingong Kristo. Tudloi sila sa tanan nga akong gisugo or gitudlo ninyo. Wa man may Kristo nga, pabasaha sila sa tanan nga akong gitudlo ninyo. O niya, kung scripture lang punta, dili biyak na nasuwat niya. So, kanang Bible alone teachings, mga sir o tawag ining mga ma'am, doktrina na nga hinimog tao, nagigamhan sa yawa, aron pagsupak sa iglesyang gitukod ni Ginoong Hesukristo. Number one, Bible alone. Di ka magkabasa sa Biblia na nga tawag ining panudlo na sa mga apostol. Lain pa, kanami mo sa di ko mutuo kung di mabasa na unang Diyos Kristo anak migo. Nga naman, wala mo si Kristo nga, tudloi sila o pabasa sila, pag di gani mabasa, ayaw patuuhi ha? O, wa mo si Kristo anak, kay si Kristo sa iyang panahon, wa magsugo sa mga apostol, nga magbasa mo or magsulat mo. Diba? Anak lang na eh. Anak naman na kasimple. So kanami mo di mo tuo kung di mabasa was Biblia na.
So kay wa man na sa Biblia, so sila ra po'y nagkaon sa ilang kaugalingon nagisuka. Kadaghag mga wa sa Biblia gituuhan ani mga amigo to mga taga. Daghan oy. Daghan ang di mabasa sa Biblia gituuhan ining mga amigo to mga taga. Nya, ang style gyud na nila kay para mangilad ang ilang kaugalingong teachers ipahid sa tuwa. Ipakaon sa tuwa, mabasa ba sa Biblia? Inyuhan ng teachers dili ba na amo? Ang among teachings nga nadawat. Dili na kagibasa, kundi teachings nga nadawat. Kay na ay nag-transmit, na ay nagtudlo ni anang maong pagtulun-ana. Muna ayaw ninyo isuod na inyong mabasa, litas. Wala na eh. Katulong nga point, nga kanabitong tradisyon nga hinimog tao. Kana magtukod sa nag-ilang kaugalingong pundok. Wa mas Biblia na. Wa man yung mas Kristo nga ala. Nagtukod kog ako, tukod po mong inyo, niya pariharata. Wala na sa Biblia. Unya, tanawa, kabangag pagyod mga sir og mga mama, mamakit ang ginato ba nga bangaga yun doy, kung mga tao nga edukado niya nakasabot. Ang iladong pundok, gitukod daw ni Ginoong Jesucristo. Yan, kisa nagparistro. Ma'am Gloria Silyon, kisa nagparistro. Kristo? Yaga-yaga mo na. Yaga-yaga mo na. Ipaipahid din mo Kristo? Wa mo panglipakig ko, Lord? Charlo, Colyantes, good evening. Ma'am Elizabeth. Sir Melanie. Ma'am Elizabeth, good evening. Wa mo pang ilipakig ko, Lord? Kanang inyong pagtuong ngit-ngit masakit ka na. Di ba? Si Kristo daw kung nagatukod sa ilang sikta. Yan, tanawang ristro. Okay. Makit-ani mo kinsa magtutukod. Di ba? Makit-ani mo kung kinsay tawag ini magtutukod. Nya, kaya nagtukod na si Kristo na. Kaya nagparisto na si Kristo na. Mingon sa dili ay. Di paristo na namo kay may sugo sa gobyerno. Palusot. So, nagparisto magbutang nga din inyo. Simitawag na to ala sa inyo. Mangingilad. Pangilad man na. Magparistro kag butang dili imo. Imo pangangan ang ibutang do sa ristro. Ay binuang man na ay. Sir Soyik Iramis, good evening. Yeah? Sir Charlo. Diba binuang man na. Wala sa Biblia eh. O niya anong di mo mutuo be? Ganang diha man mutuo katong mga ingon nila mga edukado mga tawag ini mga tagak ihapon. Pero edukado lang. Ano man mo to? Kabalo man mong giilad na mo. Tarong bagod na. Nagpaila ka nga iyan na ganun sa Kristo niya pagka mapaabot sa resto di sa Kristo na kabutang. Ngayon na sila, requirement manggod sa gobyerno. Nya kasi sulti sa Ginoong Diyos. Ang naas gobyerno, iyan na sa Diyos. O niya, ang gisulti sa gobyerno, ang nagparehistro, sila na ang magtutukod sa pundok nga ilang giparehistro. So kung iyan na sa Diyos, ang gisulti sa gobyerno, tinuod. So kung tinuod ang gisulti sa gobyerno, tinuod na kanang pundok giparehistro sa gobyerno. Dili iyang Kristo. Kay na ay nagkadaiyang fundador, na ay nagkadaiyang founders. Nga mo ay nagpatungha ni anang maong pundok ka, nga nagpatuog ang Kristo. Ana lang mga sir ug mga mamin. Gitubag ni Sir Jeff. Nya basahan ko noon niya. Gamera man ta karon. Ana lang mga sir ug mga ma'am. Wala nga bisa kung saan yun ninyo tawag ining pambiig. Nya siyempre kay nagtukod man sila ilang og galingong pundok para malahi sila sa Iglesia Katolika, malahi po sila mga kaubang mga tagak. Create po sila ilang kaugalingong doktrina. Pero nagkahiusa sila sa pagtulunan nga Bible alone. Nagkahiusa din na, pero tungod kay lahi-lahi man ang ilang interpretation, ginamit ang ilang personal opinion and interpretation. So ang nahitabo niya na mga sir og mga ma'am, nahitabo niya na iyahay po sila nagtukod pero gilahan kaugalingong pundok. So asa man ang Espiritu Santo din na? Di ba niingon si Kristo, ang Espiritu Santo mo ay magtudlo kaninyo sa tanan nga akong gitudlo ninyo. O niya, Espiritu Santo din ni abot na sila 45 bil.
Nga lain-lain mga sikta nga di po sila magkasinabot kung may Katoliko. Kini mo mga tawanan, why Espiritu Santo? Siguro, tinuod pa, Espiritu Tunto ang naa. So karon, iyahay po siya nagtukod. Iyahay po siya nag-create og ilang kaugalingong teachings. Ang ilang founder, himuon ang ilang anak sa Diyos. Ang ilang founder, himuon ng propeta. Ang ilang founder, himuon ng anghel. Di ba? Kabantay mo, ana? O, di ba? Ilaha man ang kagaling mong pundok, so dapat lahi yun ang pieces nila sa uban. Mo nang para klaro nga ilaha yun ni, mo nang mag-create sila ilang kaugalingong teachings nga wala sa Biblia. Kung kayo ng mga sulpot, kasi pangatake o niya, inig masupalpal sila, mangangkon dayon na sila daw, sige, kisigi o atake. Mo lagi, sir. Di ba? Oh. Ang ilang founder, himuon na nilang gisugo daw kuno sa Diyos, himuon ng propeta, himuon ng anghel, himuon ng Yes. Iyan ako sa nag-angkon, pero tanawa sa di sila magkasinabot. Diba? O, ang Ellen G. White, tanaw ka Ellen G. White. Grabe man na sila og tawag ng tagna, o tanawa ni tabo, naghios sila, wa. Ipon sila makahiusa dito kang Russell, kaya lahi mabuti ni Russell, nga classmate ramon na sila nga mga Millerites. Manalo, tanawas Manalo, si Manalo anghel, o di ba? Si Kibuloy anak sa Dios. So kana, mailhan nato nga kining mo mga tawhana, dili gini iyang Kristo. Pero mo ay teaching sa Bible alone doctrine. O, di tanawa. Siya may tabo. Kung diha ta mo tuo, malaglag ang atong mga kalag. Yang pinakapait ana, kaya ang ilang paging mga ministro, ang ilang mga pastoy, magpailo nga, kami, iya sa Diyos. Pero pangunta na kisa nagpadala, di katubag. Di ba? Pangunta na siya nagpadala, di katubag. Kang Kristo, tudluin sila sa tanan akong isugo ninyo. Nya sumapang San Pablo, dili makawali kung dili gipadala. Pangunta nila mga pastoy. Kisa nagpadala. Di ba, musangkok ang Luther. Nya, muna tinuod. Mauna nga, kining mga tagak, kining mga sulpot, ang ilang pagtulunan, tradisyon nga hinimog tawo. Kay hinimo man nagtao, ingon pa ni Propeta Jeremias, ang nagsalig sa tao, malaglag. Di ba? Na, mga sirog mga nabisag usaon ninyo og matik-matik ng balang sulatan. Gyud mo di gyud mo muhaom. Nga naman kay di mawala ang kamatuoran nga mga tagak og mga sulpot ramo. Aprang ka ramang kasan, mas maanang muprang ka kaysa maglipod-lipod ka nya pagkahuman imong nagi-compromise ang imong faith. Mas maanang muprang ka. Bahalag musuko mo na ako. Wako'y labot, musuko mo na ako. Okay, sige daw. Ato din yung basahon daw be. Mr. Rowel Bardacol. Oh, sige lang kag istorya nga walay nabasa sa balang Biblia. Inglitok na gani ko. Naglitok na ko sa tawag ining sita sa Biblia. And at the same time, kung dili Romano katulog sa iglesyahan na. Kanang nawala ang iglesia og nagatransmit sa pagtuo for not less than 1,500 years. Kisa na kamo? Di mo tagak naman mo. Tagak. Nya alang-alang maghilom ko diri Mr. Bardagol nga tawag ining kuan man ko. Kanang nagprograman ko alang-alang maghilom ko diri. Ubingaw kay akong program og maghilom ko. Madam Gloria Silion, ingon pa niya, atensyon mga Katoliko, Tito 1:14-16, kinalang dili sila muto sa mga tinumutomong sigilanon, sa mga udyog, sa mga tao, nga magsalikwes kamaturan. Kanila nga putli, nga tanang putli, apan, alang niya itong mahugaw, walay pagtuo, walagi butang nga putli, kay hugaw, kamo gina. Madam Gloria Silion. O may kilainan sa mga hudyo kaniya to, ang mga hudyo kaniya, ni tawag ining ni Tito nga, kana ha? Naghimo-himo sila mga kaguling o naman sigulan, how much more ka mo, nga tagak na mo. Sulpot ra ng inyong pundok. Kana pagparisto ninyo sa inyong kagalingong pundok, tinumutomo mo na. Nga ipahaom-haom ng balang sulatan, tinumutomo na. Nga, tinuod na mo na. Yabaga yun ninyo. Basta yabaga. Okay. Sir Soyik,
sa man Soyik Iramis, yes sir, good evening nimo og sa imong pamilya. Tradisyon sa simbahang Katoliko usa sa mga kapanaminan aron makita kung unsay lihok sa mga unang Kristohanon kaniadto labi na ang Holy Mass. Particularly, tinuod na Sir Vemar, tinuod na. Uplok ra ba ng mga sulpot kasi pangatake unya. Mo lagi Sir Jeff. Gimatud-an ra ba ni Master Pope. Tagda. Sa isdi kay Kristo na siya. Karon nibalik adtong May 15. Ibaga na. Siya bagyo gayo. Okay, so wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow nyo itong mga pages, RJ Orolan San II TV, Argumente page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022, o pwede sa mo mag-send din na og Facebook stars. So, itong mga channels, so wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo nga itong mga channels, The Lay Catholic, Apologies International Official, sa RJ San II TV, o Kuya Apologies TV, and Balik Kawayan News Forum, o pwede sa mo mag-send din ha, og super sticker, super chat, and super text. And sa mga Katoliko, ang gustong mutabang sa atong program, kay until now, nagkinlalang gihapon kita. So yung tabang suporta kay lagi, may mahimo din yung mga sir ug mga ma'am. Kung wala ang inyong tabang inyo support, sa gustong mutabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala ang inyong tabang suporta, pinag mga account numbers, kung nako na sa mga screens, kung nadagdagan ng information, o pwede sa mo mag-message sa atong page kung by remittance inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat ina advance. Sir Gregory Dablo, yes sir, good evening nimo og sa imuhang tawag ini nga pamilya. And yan, ayaw mo kalimot ha, June 21, so mahitabo ang atong debate between kita nga mga Katoliko against dito sa tawag ini mga defensor sa badistang peke. Yan, June 21 yang among topic, pamatud-an nila nga ang Seventh-day Adventist anaay otoridad, anaay kagahom sa pagpatuman or pag-implementar sa adlawng igpapahulay. Sumala sa Biblia o standard nga referensya. Sumala lamang di ay sa Biblia. Ang sa tua, pamatud-an nato nga Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana or ang Romano Katolik Iglesia gitukod ni Kristo, sumala sa Biblia og standard nga referensya. Tangin niyo na and maningkamot ta nga maka-live stream ana mga sir og mga ma'am. Sir Crisanto de la Rama, yes sir, good evening nimo og sa imuhang tibuok ka pamilya. And yon, so dili lang sa kay ko magdugay mga sir ha. And ugma na ta magklase mga sir. Sir Jeff, ako ta na member sa LCA sa tong bag-o. Ugma na ta magklase mga sir kay murag na busy pa ta atong gamay nga kabisihan. Para atong topic ninyo sir, asa ka siya mga og libro ana mo support. Mo gyud sir mao. Tinuod gina Sir Jeff. Nya problema gina siya kay Bible alone ra biya siya. Nya pagkahaman sumala lang biya sa Biblia iyang mga tudan. So diha ko sa mga tuyok-tuyok sa Biblia. Og mangutana pug ko sa argumento diha pug ko magtuyok-tuyok sa Biblia. Okay, sige. So kana lang una mga sir ug mga ma'am, and yun nato aning repost unya sa ato ang YouTube channel, mga sir ug mga ma'am. So atong isud na natong program sa pagampo ato mitang puson pinagi sa pagampo. Namin ni Patri Filiet Spiritui Sancte. Amen. Ave Maria, gratia per Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus, Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to the Spirit of the missions and those who are recommended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Amen ni Padre Filiet Spiritui Sancte. Amen. Amen. So sa ngalan sa pagpila sa Biblia punto argumento gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic, Apologies International Officials kung mga kabalan sa LCA, sa mga Katoliko nagasubaybay nagatabang sa Ray Magabi o nagasuporta sa programa kini yung ubos nga lagad ug sa pagtuong Katoliko Sir RJ Seno temporaryong manamit yumingon Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Mayong gabi tanan. Ave Maria, viva Cristo Rey. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ San II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta
suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.